Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Sa hinungdan ni pa. Tungod sa iyang mga stress nga inyo siyang gidudahan. Ulsa? Pa, dako kay kahubos Leslie ninyo. Ninyo duhan ni Nelson. Nagtarong siyang trabaho, apan ninyo naman mo siyang giakusahan sa mga butang nga wa niya himuha. Sa pa ng imong mga gipangyaw-yaw, Ronnie? Ibo ba kong gibasol sa ginangata niya karon? Ha? Ako ba'y imong pagkasadon sa mga sayop nga iyang nahimo sa akong kumpanya? Ha, Ronnie? Pagtarong niya ng imong sinultihan, Ronnie, ha? Ayaw kong binataig istorya. Akong pinangga ang akong mga anak, apan kung doon naman sila mga sayop nga nahimong desisyon sa kinabuhi, dili ko nimo mahimong basulon sa ilang kaugalingong mga binuang. Ang ako balang... Pagbaton og respeto, Ronnie. Huwag ko mo anhi aron makikistorya ni mo o magbinastos kag istorya na ako. Hilas gatiguan. Bantay na muna ako. May adlaw niya mo. Makabaw sa gidunya ko ninyo. Di ko mo ilan ninyo bisag si kinsa pa mo. Doon ako'y nindot nga balita ninyo ng imak, Leopoldo. Sa mana, sir. Sultihime, sir. Sultihime. Naibawa na sa kapulisan ang pangan sa driver sa tricycle. O matod pa, dito ko noon nang hunong sila si Idana, kuyog ang duha ka tao sa may anda. O kung nagkaroy gisubay sa kapulisan, kay wa na kay baw ang driver kung asa na sila paingon. Mao ba, sir? Malagmit na ragiday sila sa anda. Posible nang. Muna gisusi karon sa mga pulis kung dindapit sila sa anda mo paingon. Maulagi. Dako baya kayo ng baryo ang anda. Una nasab diya may mutang ang kinadak ang lasang din sa buena swerte. Tinood na, Leopoldo. Pero mahinaot lang ta. Nga naapit sila sa dool. Ang nindot gidunta, sir, no? Nga mahibaw antong duha ka tawo nga kuyog ni Idana. Maulagi unta. Mamasin lang kita ng imak. Nga naapit sila magkuha nga laing footage sa CCTV kung hain na sila karon. Maulagi. Unya, unsa po man kuno isultis driver, sir? Matods driver, amang kuno siya nakita nga katahapang lihok sa mga lalaki. Ang iyang hinumduman, natural naman kuno sila o natural kayo lang istoryahan eh. Unsa man kuno ilang istoryahan, sir? Wa na kuno siya mahinumdum kung unsay gisgutan. Kay wa naman siya maghuna-hunaad to. Basta kay ang iya region nga timan-an nga wa kuno siya nakitang dunay kalahian. Natural yung kuno kayo ang ilang mga lihok. As in, mura sila dugay na nga managkaila. Maulagi. Dako yung kayo orang kuan talinghaga, sir ba? Tinood yun na, Noy. Mga mag-ampo na lang kita nga walang untay datang hitabo ni Dana. Ikatulo na ron ka adlaw, sir. Bisag text o tawag man lang. Ano yung kahangawa man mo pahibaw si Idana nato, no? Maorgi na nakapalibog na tong tanan ng imak. Di pa gid makontak siya ang cellphone. Kung nalubat man siya, asarog dili makapagitag paagi, Morage. Waka to lumaya si Dana? Uso biyaro lumay? Basin ka tuod puldo, no? Mayo yun ang natay daang asin perme. Kay kung doon ay manlumay na to, ato rin sa blikag asin. Ingon anak din na puldo. Pinagpinagbutsin. Muna na bitaw? Muna na din na. No. Muna ay na viral atong naging adlaw. Katong lalaki nga kaslunon nga gilumay sa babae. Baya, no? Tinuod ka ng ingon anak puldo. Tinood lagi na mak. Kay nabiktima mo sa kuwan na mak. Uy, masa na biktima? Pagtarong na puldo, ha? Kay di na lang ta maglalay sa namak. Kay malayo na sa dani sa storya. Kay sigurado mo yun. Siguroon man yun nato ang pagsulbad karon kung asa na to pwita si Dana. Ay, ani na lang. At tuo na to sa anda.
Mangutana ta dito. Mayo siguro, sir. Magbutang tag mga karatula sa naong ni Idana. Missing person. Unya, hatagan na tong premyo ang makatudlo kung asa na siya karon. Muna akong gihuna-huna karon may puldo. Pero sagdi lang, kung unsay mga posibleng paagi, karon nga makita na to siya, ato na buhaton. Ginoo ko. Ipalayo lang itawon si Idana sa dakong katalagman. Kalma lang, relax lang ani. Mamaayo ra lagi ka. Gusto ko mo pauli sa mansyon. Dili ko dinhi. Pero kinahanglan nga sundo na to ang tambag sa doktor. Bahala na. Kung mamatay man ko, gusto ko nga atura sa mansyon og dili dinhi. Way padulngan kini nga tong argumento kung di ka maminaw nako. Hangyoon na ako ang doktor nga atura ko sa bahay magpa-therapy. Atura ko sa mansyon. Mingo na ba yes, doktor nga wa say mahimo dito sa tuwa. Ni adi ni ang mga equipment aron matambalan ka. Kay delikado ang mong kimtang. Tuan na sad ka. Kinala nga maminaw ka na ko, honey. Kaya kung magtuman ka sa imong gusto, basig kung sa pa'y mahitabo ni mo dito sa ato. Si Dana. Oh, yung ano mas Dana? Si Ray makaayon ako. Hangyoon na to siya nga iyong tambalan. Sa? Unsa pa? Kritikal ang kahimtang ni Leslie tungod sa iyong sakit sa kasing-kasing? Oo, mao na gisulti sa doktor nako. Kinahanglan nga maoperahan gilayon siya sa iyang kasing-kasing. Ginoo ko. Wa ko magdahom nga naaday siya na yan ang sakita, papa. Nahibaw ta nga wa ta mahimuot sa mga gipakitang batasan ni Leslie. Pero milabaw gihapon na ang akong kaluoy niya. Nga nakahibaw anang balita. Nagkinahanglan kayo siya sa atong suporta karon. Pa, nagkasabot ko nimo. Parehas ta og gibati. Bisag unsa pa nga di maayo ang binuhatan ni Leslie. Lawom gihapon ang akong pagsabot niya. Ug wa mawa ang akong pagtan-aw ug gibati niya. Isip akong bugtong nga igsuon. Kinahanglan nga ato siyang tagdon ug tabangan sa iyang kahimtang karon, Nelson. Oh, papa. Ato na ko siya sa ospital karon. Aron ipakita niya kung unsa gihapon ako siya kamahal. Isip akong igsuon. Tara, magkuyog tang duha. Ato siyang duahon dito. Nako'y daghang parinti das andanoy. Unya, sigong sa kong hibawan, daghang kuno kay manglumay ang lapita diha. Mawabads? Oh, ay klase-klase lang ko ng mga tao diha, oy. Naay mamarangay, naay manghiluay. Sabay daghang sang wak-wak ng lapita. Uy, kakuyaw ko na bads. Okay, kanang wak-wak magabi kayo. Lagi na sa akong duda, posible, gilumay gyud to si Idana. Uy, mo lagi. Murag tinod sa nang imong isulti, bads na. Oh, dako kay posibilidad na eh. Kay, mura magyug kuno dugay ng kailan ni Dana ang duha ka tawo nga mikuha niya. Tinod yaw, tinod. Oh, unya, ang nakapeligro lang karon kay tulong na ba kaadlaw nga wala siya ikita? Mo lagi. Si Mac gani, hubag na kayo itong mata sige ginilak. Nawa na gamit tarong tuhugin ni Bads sa pagsige ko na. Nga, parehata na eh. Kay, maam sila pirmi na kung ginauna kung unsa na ginahitabo. Uy, sila na siguro na si Leslie Crone ang nabutay. Uy! Wala! Si Ronnie naman lagi ng migawas kutsi. Ronnie naman. Bugang na ning mga tawanan na itong problema din eh. Ronnie. oh. Pipuldo. Badong. Ah! Ronnie! Musta? Tampaw na. Biyan taon na kadya ba dong? Ay na paglakaw, Pipuldo. Kaya ka kung tuyo. May na maklaro ay tabab. Dako, pakakagataso na mo, pidab. Kung di mo gumining ipadayon ng pagpasakag kaso, wa may madlok. Musokol mi mo. Kalma lang eh. Pagtubag mo ra, pagtubag mo. Kalma lang. Wa kumudo ninyo din eh, aron maghagit ko. Gusto ko nga magkahusay na tas maayong pagi. Uda? Okay, tubag mo.
husay na tanin ninyo na mga ikmi ninyo og pasaylo sa amo mga nahimong sa daan ninyo. Ronay, murag, nindot paminaw ng imong gisulti ron? Kanang imong gisulti ba? Unsa man ay rason nga kalit man mong nausab? Badong, tao na ta. Pulos na masayop. Aw. Giyan ko na mo ni Leslie nga na may mga nahimong sayop sa among mga lihok. Nanaragod na parbi. Asa man si Leslie? Kuan na ipondo. Tuwa paghapon karon sa ospital. Uy, kung tinaw na mo mga gipanulti, paniya siya. Gusto mo yung makadungog nga maghinulsod sa siya samal ni mo. Onay, wala problema. Ingnan ninyo si Idana o si Nangimak nga mga imin ninyong tanan pasaylo. Mayon, mayo. Pero, yun na pa ron eh. Doon na lang ko'y gusto nga ipangutanan nimo. Unsa man na, Badong? Kanang, tinarong naman ka ng ato din eh, mga tinarong ka eh. May mo ba nga tultulan ninyo kung asa nagkaroon si Dana? Ha? Kaya nga no, wa ba na si Dana din eh? Kaya nga no, wala ka mahibaw kung asa siya. Yun na, wa kong kasabot. Di ba matuod pa ninyo nga mubalhin na og puyo si Dana tipo na to dinis mansyon? Sige, Ronnie. Paniya si Leslie din kay sincero na magyuka mo nga mga yun na mo pasaylo. May na mahusay na ta o di na ta magdinumtanay din eh. Pero sige, mubalik na ko din eh. O kami ni Leslie mismo ang magkikistorya ninyong tanan. Sige. Magstoryalan niya ta. Tabi na ninyo. Bads. Sa tanaw ni mo, Bads. Seryoso ka to, Bads. Matay, Noy. Mura magmisteryoso kayo ang mga panghitabo ron. Unsa kinasod sa utok adto nga kalit mo lang nagtinarong og istorya. Tanahon talangon niya, Bads. Kung onsa gi motibo ni sinultihan karon ni Ronnie. Di lang kita mo kumpiyansa, Noy. Kay kinira ba mga traidor? Di ba masabdan ang dagan silang utok? Bisag unsa lang masud sa ilang hunahuna. Listaw lang yun ta. Kay basig lain na sa ning scam ang ilang modus karon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!